Hi guys, me again, Noel Baloka Vlogs, and welcome to my YouTube channel. At kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-like, share, comment, subscribe, and click the bell button para ma-notify ka kada upload ko. And for today's video is we're not going to prank, we're not going to char. So we will going to show what classroom Surya is. So without further ado, let's go to the classroom Surya. Okay, 1, 2, 3, go! Let's go! So first classroom Surya is first day of class, be like. Ay, bes! Kasi gamit ni mo. Kasi gamit mo next, di po tiri ka next. Dito tayo next, sell ka. Safeguard. Yeah, I know, right? Iputi ba ako? Gamit ba ako beauty wise da? Rich kid ba ako? Palibhasa, di ka ka-afford beauty wise. Ah, char. Agnaw nga po puti. Aglawas. Ito. Da. Uy, Choy! Uy, Choy! Study ka? Uy, Choy! Yo, mau gihapon. Guwapa gihapon na este. Guwapa gihapon. Mo ba? Kasi karas mo Choy ron. Kasi karas mo Choy. Laki Choy ba? Kira Choy, nabitaw ko. Este, nabitaw ko sa friend. Best friend mo Choy. After every subject class, be like. Okay, goodbye, ma'am. Sige, ma'am. Wizay? Poma, kuglip din, B? Ay, sa Zay mo gamit sa kuzay, ha? Kabwisit, uy. Bawa ko siyang ba. Huy, gwapa. Poma, kung sa amin, B? Masig, haggard ko ba lang sa sa kilidira? Sa amin, gwapa, B? Gwapa bitaw. Ikaduhan ka naman, Zay, uy. Hindi ko katupon ng kagwapa. Sige, pa namin. Wag yung pang i-crush back. Da. Sa Zay, hindi ko man nagamit, Zay, ha? Zay! Sudkalinti ang sudlay. Isa, ha? Pagkita ko sa mga. Kabwisit, uy. Daghan na bagkuto ng bachiha. Naay transpire, girls, be like. Okay, class, meet your new classmate. Doy, pasok ka. Dili, pasok ka rin, pasok. Pasok. Hi, guys. Zay! Gwapo dito, Zay! Ni gwapo, Zay! Ni gwapo! Gwapo, Zay! Sagot. Ay. Ima lagi teday. Hah? Ano magbayuton tay? Bayuton man day. And cleaners be like. Okay. Panghilo na mo ha. Panghilo na mo. Ikaw, panghilo na to. Hilo na. Uy. Ako sa bintana, Zay. Ako sa bintana. O ka ng uban. Di mo lihok. Panglistang ron. Hala. Fine 5. Kasi di mo lihok fine. Sa ang iuning ma'am. Hindi mo tabang. Hayaman mo. Hala. Kasi mo lihok. Di ila. Ikaw. Lihok ka. Tabang ka. Ako sa electric pan. Ha? Kani. Nadya sa itong kada classroom. Sip ni ma'am. Ma'am, ako yung nanghindo sa imong lamisa. Mama, ako yung human na magtrapo. I-arrange na mama, ha. Sip kayo, uy. Sip kayo, ma'am. Sip. Quiz be like. O isa na ito yung meaning sa kuan katong
katong kuan ba katong taas bitaw tong UNICEF ba to? UNICEF. University of Certificate. Oh, mo to sa pa. University of Certificate. Thank you. Ano yung patay ticket answer? Mahirap po ang sundog ko. Yeah, sakto na ang answer. Sundugan be like. Sa number 12 mo. Number 12 mo sa number 12. Sa number 12 mo. Dali. Sa number 12. Dali ba? Si. Number 20 B. Bisod man. D. Uy, last na jud ni. Sa number 31, 32, 33. Di mo B. Last na jud ni. Say Uto-uto ka lagi. Paloma, di ka magtuon.